back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ayawa nga gustong maangil. Sukit-sukit ta nagmaayo ang imong mga sakop. Kibasin og gitinuntuhan lang ta ana nila. Purbida. Nagdibog akong kutaw ila. Ikaw man gyud leader anang imong mga sakop. Kinahanglan nga di dayon kamutuon na nila. Imo na silang imbestigahon og maayo kung unsa gyud tinuod. Sabi lang din. Balik ko na ko sila. Og akong sukit-sukiton kung unsa gyud ka tinuod din tanan. Onya, tay. Kumusta man inyong lakaw? Napablatira na mo sa kapulisan ang nahitabo. O ilan na kong gisubay ang dapit kung unsay tinud-anay nga nahitabo. Maayo noon, tay. Kay nakahuna-huna sab ka og tabang nito review. Mindset ba? Kinsa man ta nga, di mo tabang nga. Parehas man nato ng tao sila, Ming. Bitaw, tay. Gusto gina imong gibuhat, tay. Bisag na ay mga kaso to mga tauhan na o kay nangayo mo silang tabang, dili gyapon nato sila hikawan. Tabangan gyapon nato kay mao may gitudlo sa Ginoo. Simbahan. Maayo unta og makitaan dayon si Lucio. Mao. Ang kapulisan ay mahibaw adto. Ang tuod. Sa dili pa day ko malimot og sulti ninyo, no? Kuan ka na. Unsa man na, tay? Sa tinuod lang. Naluoy kay ko atong to review. Nakasabaan to tong ni Padre. Ug basing og pabalhinon to siyang puyo. Nganong gikasab-an man, tay? Ngano gikasaban? Oh. Ako man gisultihan si Padre bahin sa iyang mga kaso. Mao na. Angayan masab siyang kasab-an, tay. Kay wa man ka siya musulti ni Padre sinud-anay nga daghan de siya mga kaso. Ay, mao lagi sab. Pero siyempre, ang ako lang sa bakay basin og di na mo hatag og kumpiyansa si Padre niya. Mao nga nakauna-una ko nga ato lang ng papuyon diya sa stockroom. Stockroom? Stockroom. Usa ko stockroom, tay. Ato lang kung siyang patabang-tabangon ko din, Himo na tong hardinero ba na may daghang mga tanom niya. O ato ba sa himong katabang? Manay, tiglim ko diya. Patay. Ay, gini. Time para gud una, tay. Ay, Nahimo naman hinuon ning katawanan. Nawa man kay mindset, tay. ay. Naglikay gani ta atong tawhana ya karon imo na hinuong papuy-on uban nato. Kuan kanang kining. Saan naman ang katay, oy? Kuan man god. Paminawan ako ninyo, ha? Paminawan ako ninyo. Pasabton ta mo. Ingon ini, manggod ni. Delikado nila. Doon nagidautang na itabo ni Lucio. Wala ko ilaing gidudahan ini. Basin og gibinuangan sa mga sakop ni Dindo. Oy, Mr. Toribio. Uy, Dindo! Bangag sa ilo. Asa mong kapaingon? Kuan, mo pauli na ko. Dali. Sakay dire kay hato ti kaditos kumbinto. Ayaw lang din. Kay dol naman lang ko. Dili ka? Pagamping ha. Ibasin og maparehas unya ka sa imong kauban. Ha? Pero... Sige. Di agaw na. Ano ba ko? Klaro na kayo nga sila ginagbinuang ni Lucio. Kinahanglan nga matultulan ako kung asan nila siya data. Unsa ba ning imong kalaki, Jere? Naa naman lagi na nimo papuy adiha ka na Si Toribio. Ay kabalaka tintay. Nagsabot nami sa imong mga anak. Wa makasabot ang imong mga anak, Jere. Misumbong sila nako nga nagbutbuot lang kuno kag desisyon. Ay, wa ko magbuot-buot tintay. Mao ganing ako silang giistoryahan kay gipahibaw na ko sila nga naluoy ko sa tao. Naluoy ka? Karon na lang, ha? Unsa may gatin? Naunsam taong ka, oy. Tintay,
Mindset ba? Mindset. Oh, Mindset. kamo no. Di mo masabdan. Kundi mo tabang, kundi ta mo tabang, ingnon rin ko ninyo nga, wa ko'y ayong pagka-minister, kundi ka mo tabang. Niya, Kundi mo niya. tabang sa ko. So, inyo sa kong suwayon. Wa man mo'y mindset, oy. Mindset ba? Mindset. Hoy, hoy, hoy. O, asa man ko no kumulugar rin David, asa man ko. Ay, ikaw ra ba'y nag-ingon na mong tanan, ha? Nga maglikay kita anak nila, kay nana sila mga kaso. Unya karon na unsa naman yung mindset ni mo ron, ha? Ay, naluoy lagi in taong ko tintay. Naamang ko simbahan. Simbahan man Naluoy. ko. Minister man ko. Oh, tungod dis mga sitwasyon nga, wala siya kapuyan. Labi na nga, wa pagin siya ka ng, wa siya ka mga kauban rin ba? Way mga kaila. Pastila ni mo, Jerry, no? Way mga parinti. Nga nung matig mga abang na siya payag nga iyang kapuyan. Nga nung imo pamanggong gitanyag o gitanyag ag trabaho nga hardinero. Wagi kay mindset. Ay, sa kupay way mindset. Wa mo ni kasugod. Ang bawat lang gini mo, Jerry. Karon pag yung kumakasugat og tao nga hilabihan, kataphaw og baruganan, way mindset, way klarong prinsipyo. Ikaw nagitaw nga akong nailhan nga pinakasaling kapaw sa tanan. Oh. Kala kag galing saling tapaw? Saling kapaw. Saling kapaw. Galupad-lupad man saling kapaw. Oh, saling danaw dito, saling danaw Ay, dito. buot sa kag imo da. Dito saling kapaw, saling danaw dito. Ha? Walang ko niyo isabti, tintay. Wala ko niyo isabti. Masabtan niyo ko ninyo ning akong maayong buhat sa unahan. Liminister Maayong ko. buhat. Liminister ko. Basta kay ako, may sunod na gyud ko sa kabubuton sa Ginoo. Nga kinahanglan mo tabang gid ta. Biya ka apil-apil pa ni mong ginoo, ha? Ginoo. Tambang sa mong kagaral. Gahal-hal ka lang. Hilom na tintay. Oh. Mindset ba? Mindset. Oh, ang ginoo. Ah, Ang ginoo. Ginoo, di, liminister mo ko. Ha? Ayaw pagsigig yaw-yaw. Kay igo na kumitabang isip alagad sa Ginoo. Ginoo, ambat ni mo, Jerry. Mangambat na lang yung ko ni mo, Jerry. Naglalis na sab si tatay og nanay. Dagko kay mga tingog. Sao man sa gulis tatay, good? Wa may klarong desisyon? Pagpaling-paling maguna siya. Usahay, di masabtan. Nya, kalit lang sa kalami. Dili kita kasabot kun asay atong tuhoan, no? Kung katubang iyang gisulti nato sa usang adlaw o karon ba nga dako kayong sumpaki sa iyang gisulti nato sa miagi? Mao na akong giingon ni Mumir. Nga, wa gyud nay klarong prinsipyo sa tatay. Ang iyarag yung katarungan, no? Kay gibati kuno siya tumang kaluoy. Mauna. Kay lagi ko no. Alagad man kuno siya sa Ginoo. Nagserbisyo lagi kuno siya sa simbahan. Magkatawa lang ka ba? Kay sirasan mo yung misumbong ni Padre Darwin. Unya karon, kay pabalhin no naman kunog puyo si Toribio. Iyan na siyang gidapit pagpapuyo din, he. Lisod gyud kay ispilingon, Mir. Na, ikaw na lang yung pagtatay. Nya masukura ba na siya kung imo supakon? Siya lagi ang gustong masunod sa tanan, bisag dili na mao. Na, butang anang tatay, uy. Lagi? Pero, Ming, lain po'y ato ba? Asa man sa ka-day taon si Lucio, no? Wa ka to pariglahi? Mausap na inias akong huna-huna. Basin o gipariglahan. Gisusi ba ka nito review sa mga ospital dinis ato? Gisusi naman kuno nila. Pero wa may balita nga dunay nalandig sa tambalanan nga gipariglahan. Taon sad, uy. Manghinaot lang ta nga walay daot ang nahitabo ni Lucio. Hinaot unta. Buotan ba itong tawana? Aw, gilihok naman ginis kapulisan. Manghinaot lang gid Tamir nga makit-an ra siya dayon kung asa man siya karon. Walang unday daot ang nahitabo niya. Ato lang yun ang iampo, Mir. Hello? Din, Oh, Joe. Unsa na? timalas din. Huwag daw makita solusyon. Piligro og dito ninyo makitaan, Joe. Makasumbong to sa mga pulis o may bawaan nila ni Mirasol. Madaot yun ta ini, Joe. Pastil lang din. Nahibong gid mi ini hangtod karon. Kung ulsa gid po ah. Di gid batugkan sa kuna-una kung ulsa gid tinuod gid po. Paring kamuti, Joe. Kinang madakpan gito ninyo balik tong tawana. Mao lagi din. Kibuhatan mo ang tanan karon. Nantay mga tao nga nagbantay karon sa kupinto. Ayaw ganin yung glong ihangtong nga inyo makitaan, Joe. Gilang. Tawag ko balik mo din. Ikutom sa umahimo. Amog yung panikamutan nga madakpan mo balik katong tawana.
Paningkamuti gyud, Jo. Paningkamuti gyud. Kaya kung mapakyas ta ini, impas gyud ang tanan ini, Jo. Patuman din. Oh, sige. Bye. Dili katuhuan ng mga panghitabo sa palibot karon. Giabot gyud kog tumang kadimalas. Unsa man kay akong buhaton ini karon? Buisit! Unsa na may balita sa kapulisan? Kuan, gisubay na nila ang CCTV, Mer. Pero wa pa sila nahatag nga initial nga report nako kung unsa gyud nahitabo bangag sa ilong. Siya ro, no? Kadaghang CCTV diya sa dapit sa sibahan og paingoy nga tos merkado. Wa gyud sila nakitaan. O matud pa sa hipiming, di pa kuno sila musulti sa tanan kay kuan aron kuno di kuno madisturbo ang ilang police operation para ining kasuha. Kung doon na may nagbinuang ni Lucio, unsa man kada ilang motibo nga ilang maning gibuhat? Mo na sa naisubayonon kayo. Wa pa po'y mga atraso sa uban to review. Wa man mi kaaway ming. Hinumdum mi. Kay basin og dunay nasilo ninyo. Mao lagi pero Unsay pero? lisod mong kaayo nga mohingaan dayon tagtawo gud. Kay ngano? Naana di ay kay nahinumduman nga imong gidudahan? Kuan, nagduda pa lang pero di ko siguro. Kinsa may imong gidudahan gyud to review? Kuan, Sige na, isulti na. Ayaw kahadlok. Kay ang dami mo tabang nimo. pero basin og makasa lang hinuon niya ta ba? War bagyo ko kasiguro. Isulti lang good. Total pagduda ra man na ba? Isulti lang yun nako. Isulti yun aron mahibaw mi kung unsay imong gidudahan. Og kinsa. Sige, basta ha. Akong isulti ninyo kung kinsay akong gidudahan. Sige na. Isulti na kay maminaw mi. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!